Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, kining Holy Trinity, kining nga maong doktrina nga nag-ingon usa ka Dios, tulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, gisaway ni sa daghan kaayong mga sikta. Sikta ba? Labi na sa mga protestante, gisaway gitani. So, dili na lang ta makiglalis nila. Nya dili na lang sa dinato siya paningkamutan nga makasabot na nganong usa ka Dios tulo man ka personas. Ang ato na lang ibutang sa itong una-una nga ang Dios makahimo sa tanang butang nga dili mahimo sa tao. Ikaduha, ang Dios gamhanan kayo o di na to matugkad ang iyang pamaagi. Di na to gyud matugkad ba? Una, din alang tamo lalis. Pero unsa may atong gibasihan? Wa ta mo base og rason. Unsa may atong gibasihan? Gibasi nato sa revelation, sa gipadayag. Giunsa man pagpadayag? Sa unang pagbasa, si Moises nakakita sa Ginoo. Nya niingon ang Ginoo dito sa Ten Commandments, ang Ginoo usara. Niingon ang Ginoo, di ba? Sa kanang kwan, I am one. Muna si Moises ang nagsugod pagtudlo nga usaray Ginoo. Muna ang mga Hudiyo, ang mga Israelita, sa tanang mga tao, mga nasod sa ilang panahon, sila ra ang nagtuo og usa ka Dios. Gitawag sila monotheistic religion. Kana bang usaray Ginoo ba? Kay ang mga kuanggod, ang mga ubang mga nasod sama sa mga katong mga pagano, gitawag lang mga pagano, polytheistic sila. Daghan ba? Polygamos. Dili monogamos. Daghan sila Ginoo. Na sila Ginoo nga adlaw, buwan, mga tubig, mga bato, mga sa panadiha, mga kahoy. Na sila Ginoo sa yuta, Ginoo sa hangin, Ginoo sa pagpananom, Ginoo sa balay, Ginoo sa kabit, Ginoo sa sugal, Ginoo sa tari, Ginoo sa panadiya. Basta pertin lang daghan na Ginoo. Amo to ni abot dayon ang Ginoo ni pakita siya nga usara siya. Karon si Jesus sa atong ebanghelyo mi abot siya. Pag-abot niya niingon siya gihigugma pag-ayo sa Dios, o sa ka Dios ang kalibutan. Tungod niini iyang saan to? Yakong gibasa ganiya ba? Iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Nga anak bas Ginoo. Di sa to pag Ginoo sa ni. Si Kristo mo'y gasulti. O di pila naman kabukron ang personas Ginoo. Duha na. Gi-reveal ni Kristo. Ay nalang pagunahuna. Nanganak ditong Ginoo nga. Usa naman siya kabuok. Ay nalang pagunahuna na. Kay makaya ranas Ginoo. Bigatin by God. Kinsaman si Kristo. Pagsapa ni Kristo sa langit, niingon sad siya, ipadala nato ninyo ang Espiritu Santo. Muna ang gisaulog nato last Sunday. Ang Espiritu Santo usara. Usara siya nga ri kanamo. Ang tanan nga iyang isulti, mausad ang tanan nga ni anako, ug ang tanan nga ni anako
gikan sa na sa amahan. So silang tulo nahimong usa. Pero tulo sila kabuok. Bahala na mo diya. Nakaroon ari na lang ta sa application. Magbuote mo na kung di ko ka-explain. Na mo ko na-explain nila ba? Kanabang himo-himo lang kung kaning, pero dili gini siya kayo theological lang. Kaning kandila ba? Kandila. Kita mo kandila? Kani? Di ba nasa siga? Nasa pabilo? Nga nasa wax? Kasi tawagan na nilang tulo. Pero ang siga, dili mo ang pabilo. Ang pabilo, dili mo ang wax. O di tulo ka buok, usa ka kandila. Istorya. O sige, parihan na inyong kwarta. Anong kwarta ba? Coin. O bisan papel. O ang atubangan. Ang sa'yo nakabutang. Naong. Igarin ni mo sloyo. Na-drawing. Niya ang kilid. Hait. So naay naong, di asay loyo, niya na asay kilid. Pila ka buok? Tulo. Niya, pila ka buok kwarta? Batay ba? Kani dili kayo ni siya haon, pero ato lang ni anawang pag-istoryagan. Plus inyong pamilya. Kani si sister, kama ni? Limot naman ako, Raquel. Iyang bana si Urad Loloy, atong lead minister, o sa Finance Council. Nyanani sila'y anak. Karon, sa ilang pamilya, ni gitawag na Raquel, Loloy, Raquel family, na ay Loloy, na ay Raquel, na ay anak. Pila sila kabuk? Tulo. Pila man kabuk pamilya nila? Ano siya? Ay, sus, di na lang na natutog-gatog karon. Karon, ari na ta sa kwan, ari na ta sa implication. Unsa may implication sa Holy Trinity? Nga, united community. United community. Nagkahiusa nga katilingban. Kana mo importante kayo. Kanya ang mensahe des Ginoo nga kita din bisag daghan kayo ta, kinahanglan ta magkahiusa. Maghiusa ta. Di ta mag-away. Unya kung nagkahiusa gani ang inyong kinabuhi o ang inyong pamilya nagkahiusa, gitawag na siya og Diyos nun na katilingban. Diyos nun na kinabuhi. Di kumusta maron yung kinabuhi? Diyos nun, yawanon. O wa mo mag-away-away sa inyong pamilya. Mag-away na gani mo, maglalis na gani mo, labi na di na mo magtingganay, kusmod na kayo mga naong, pasabot ang na, yawan o na ng inyong pamilya, kaya ang Diyos nun nakatilingban, nagkahiusa. Ang kandila, nagkahiusa, ug wagong taning wax, pabilo, wa na naisiga. Kuwao na to ang amahan, kuwao na to ang anak, wa na Espiritu Santo. Saran, kuha? Kuhaan ang inyong o, kuhaan ang inyong lawas, kuhaan ang inyong tiil, kuhaan na isyano. Na siya? Lawas, tiil, kuhaan ang tulong, bisag hairan na kuhaan, patay isyano. Nga, nagkahiusa ron ang bana o ang asawa. Kamu mga bana, hain na mo nahiusa, tuas inyong silingan o sa inyong asawa. Sakit pa mo kighiusa sa silingan, siguro nga nakighiusa kas imong bana. Kamu mga asawa, kamu sa mga bana, siguro asan na nahiusa mo sa inyong asawa, una mo makighiusa sa silingan. Importante kayo na. Ang pare sad, makighiusa sa madre, una pa sa sekretary. Okay, inana kay, aron dool sa Ginoo. Kamu sa mga ginikanan, labi na gin mo mga maestra. Maestra, ha? Kasi gira ba mo handol o mga bata, siguro ang nahiusa mo sa inyong mga anak, aron mahiusa po mo sa inyong estudyante. Kuha ninyo? Ang mga politicians po, kinahanglan nahiusa sa ilang mga drivers o sa ilang mga workers, una makihiusa sa mga tao. Kinahanglan sa mga politicians, wa say kabit, aron di sila mga bit, panahon sa eleksyon.
Na kasi mga bit, kana bang mga balimbing, kana bang ang gisulti lahi, ang gibuhat lahi, mo man ang bana nga nangabit, magsigig ingon sa asawa, I love you very much, ikaw ragyod, ana ikaw ragyod, nga tuwa dito dito ismiringoy. Mausa na siya, ni ako kaninyo kay mo alagad, ana, mag-alagad ko kaninyong tanan, o ginyo kong pilion ako mong alagaran, nga di ada ito'y bulsa nga para sa korupsyon. Ay lang mo kabalaka mga politicians, kay pariharata. Ang kulikta, hain pa dong, depende na. Totoo kilaming gamisan. Oh, mailhan na ninyo, wag ni record nga isulti ninyo pilay na kulikta, kana diyan na sa akong bulsa. Kaya wa may mag-accounting sa akong bulsa. Naaga ni accounting, kana kigiyosa na. Nga, kung wag gani mahitabo din sa atong simbahan na giayo ang mga gubaon, na, gibulsa na. Pero ayohon ganing gubaon, na, wa na gibulsa. Nga, kaya niya man tayo construction, bayran na ni. So, wala, mga igsoon, mao na siya, naghiusa nga katilingban ang Holy Trinity. Nakaroon ng saon man nato pag-promote o kahiusa ng inahanglantag COVID-19. Karon kuno ang COVID ba, kaning COVID daghan kayo nagsigig post ba, malingaw ako magtanaw ang COVID-19 nakapahiusa gyud, nagpromote og kahiusa. Imagine tibuok kalibutan, lain-laing dugo, lain-laing nga nasod, lain-laing pinulungan, nagkahiusa gitanan pagsulob og mask, social distancing, o niya manghugas sa kamot o stay at home. Kaning upat, nagkahiusa gitani. Wa ana mahitabo sa tibuok kalibutan nga ang tanang tao nagkahiusa sa usa ka buluhaton. Stay at home, social distancing, wear mask, o panghugas kamot. Unsa din is COVID, mo ni siya ang Holy Trinity. Dili. Mo ni siya ang naghatag nato og reminder na kitang tanan lumalabay, na kitang tanan mga matay. Amo na siya. Mulabay ta aning kalibutana. Nya kay moagi man ta aning kalibutana, kinahanglan mag-practice tagbiya nining kalibutana. So unsaon nato paghiusa sa atong katilingban? Sundo nato ang Holy Trinity. Unsaon man ito pagsunod? Ilho nato ang ilang basic functions. Nya mao sa may atong buhaton. Unsa may basic functions sa Holy Trinity? Lain-lain silang functions. Ang Amahan magbubuhat. Ang Anak manunubos. Ang Espiritu Santo ang magbalaan. Sa English, the Father is the Creator, the Son is the Savior, the Holy Spirit is the Sanctifier, ang tigbalaan. Okay, sundo lang ni nato. Kanya kaya Holy Trinity, pagbunyag nato, nisuod man nato, sama nga si Maria, gisudlan sa Espiritu Santo, si San Vicente Ferrer, gisudlan sa Espiritu Santo, makafunction na taron as Creator, pero gitawag na tag Co-Creator, Co-Savior, o Co-Sanctifier. Kauban sa pagbuhat, kauban sa pagluwas, kauban sa pagbalaan. Nakaron, unsa may gihimo sa unsa man nato pagpakighiusa sa Amahan? Ampingi ang creation of God. Creation of God, the whole creation. Kay gimahal na sa Amahan, gihigugma na sa Amahan. Labi na gyud ang tao. For God so loved the world. Wa man siya moingon tungod kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang tao. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. So gikas kinagamyan ngadtos kinadak-ang gihimos Ginoo atong higugmaon. Dito bita sa akong kwarto, sigihan kong paak sa lamok. Sigpaak ang lamok. Akong giistoryahan ang lamok nako pwede ba mamiyak mo dire? Kay di ko katuog. Jadi ko gusto mo patay ninyo. Pamiya mo, akong giablihan ang bintana.
So, didaghan man noon. Nakaawa ko isa, basta ako, di man ko kato, ganyan, sipuno naman nung kay kaugma, gamitan, tagin mo baygon, sige, tagaan ta mo one day, basta mo biya mo, wak man gin mo biya, nako, akin inyo, baygon. Ako, sakto ko ito kong gibuhat, ako kibaw, bati sa tingal ito. Pero unsaon man, unsaon man para mahimot ang co-creator, higugmaa ang kinabuhi, love, life. Munang mudili kita sa simbahan anang artificial contraceptives, mudili kita anang abortion, mudili kita anang extrajudicial killings, euthanasia, kanang ligation, kanang kondom, kanang uban pa, kay mga anti-life man na sila. Anti-life. Kana sa mga bisyo, wag kita magtugot sa simbahan anang sigarilyo, kanang inom, wa ta magtugot ana, kanang sugal, wa ta magtugot ana dinhi sa simbahan kay pulos gina mga anti-life. Di mo to, mahala mo diya. Nakaroon, higugma mo sa kinabuhi. Wa mo magamit og pills. Wa mo magpalaygit. Mahala mo diya. Sunod, ang anak, unsaon man nato pagkahiusa sa anak, Savior man siya, love sinners. Matupan ni Kristo, mianhi ko para sa mga makasasala, aron sila luwason. So kung nga kayo nakitaan diyang adik, higugmaa dayon kay sinner na na. Higugmaa ba? Kanang mga kawatan, higugmaa. Kanang mga tikasan, higugmaa. Kanang gasigig palaygit, higugmaa. May na, kadi na mga anak. Kanang na ang mga nagprostitute, higugmaa. Kanang nagkabit-kabit, higugmaa. Kanang mga kawatan, mga kurap, higugmaa. Labi na ginang mga libakirog, libakira, higugmaa. Kanang gasigig daot nimo, higugmaa. Kanang nangural sa inyong agianan, nga di na mo kaagi, higugmaa. Kanang nangilog sa imong yuta, higugmaa. Kanang nangilog sa imong bana, higugmaa. Kanang nangilog sa imong uyab, patya, higugmaa. Tanang mga makasasala, higugmaa, kay maunay atong way of uniting to the Savior, the second person of God. Agree, disagree. Wag yapon. Karon, unsaon man pagbalaan? Unsaon pagbalaan? Gamita ang gifts of the Holy Spirit. Gifts and fruits. Usa na gid ana kana yung pag-ampo. Nya ang atong way sa paggamit ani sa pag-ampo, atong gamiton ang pag-ampo every day. Formal o personal na prayer, kanang rosaryo, kanang pakigistoryas, ginuampo mo na. Nga ikaduha dayon ang pagbuhat sa works of mercy. Kanang atong pila na kadto? 14 works of mercy ug ato lang nang buhaton. Hurot-hurot na natong practice ang gusto sa Espiritu Santo. Mabalaan kita na. Nganong si San Vicente Ferrer balaan man, si Mother Teresa balaan, San Roque balaan, kay naghimo sila sa prayer and works of mercy. Prayer and works of mercy. Sige, ato ron summarizon ha. Unsa to'y function sa amahan? Kusga. Creator. Unsaon na to pagpakig-relate niya? Higugmaon ang kinabuhi. Unsa to'y function sa anak? Savior, manluluwas. Unsaon na to pagpakig-relasyon niya? Higugmaon ang makasasala. Unsa to'y function sa Holy Spirit? Sanctifier. Unsaon na to pagpakig-relasyon niya? Magampo o magbuhat sa buhat sa kaluoy, works of mercy. 14 na kabuok. I-search lang sa internet. Sige, manindog mo ta mga buutan.